يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Miana nawak masuk Allah ya ayyuhalladzina amanu. Na ile ni mana tu? Miana nawak ro na ini tunduk ya nona subuan. Sena tiawag ya sa mga mu'min ini tunduk ya nona ini sapar. Ini sapar. Giti ka ba sa tanong kagiya? Ano ni kalo ya ayyuhalladzina amanu na ikhtiarkan. Kau dikasih na siapa rangga. Ya ayyuhalladzina amanu. Hai susirano tua miya marateya. La tuhillu sya'airallah. Sama na ini sapar o Allah. Na ubapakaya ang binasaan ang kaya 5. Paganairo na sya'airallah. Ikadua na wala syahral haram. Ikatlo na wala hadi. Ikapat na wala qalaid. Ikalima na wala amin al-bait al-haram. Yan ni 5. Ayamanan yan na inisa paro Allah. Ubang kapakaya. So kapagalin ang kaon. Kabinas ang kaon. Ayamanan yan na sukabaya wallah. Nabangga subaka. Bangga masopak sukabaya wallah. Na paganayron ay ni saparo Allah o baniyo pakaya. Gaya to hillo nagyanan so pungko halal. O baniyo halala. So kabinasaan niyo ko mga tanda o Allah. Ay mga tanda o Allah nasulang na kito usas ka na Muslim ka. Giti mana saa irullah. Langwa unggal bekang ka na miat kiato usanas ka na Muslim ka. Nagito sa airullah. Dataro kapne haji, so kasembaya, so kapuasa, kandiyakan, so kanditar no Muslim, so kaparati ako Quran, kaparati ako alungan na mauri, kaparati ako kubur, gusto sa lakawro nagitip medua sa airullah. Nauban niyo pa kaya, so kabinasaon. Anami bubuang sana kalima. Oban niyo pa kaya, so kabinasa. Kapagalina ko mga tanda o Allah. Mga tanda o Allah. Pagalin na ka, barat na patkara ka at suluhur na pakalimaan na ka. O di na sukap na haji na singay pentag si Ikorajib. Igira apa nanggaw naroon kay pentag nga di kayawi. Na ayaman na niya na kapaminasaw to ko sa airullah. Isaw to ay ni sa paru Allah. Wala syahra al-haram. Wala asyahra al-haram. Baniyo pakaya. So, asyahrul haram. Ulanulan, apata ulanulan, haram so kapamunoon. Haram so kang gugubaton. Ayam mga ulanulan, ini sapar, so katitidawaon, kapamunoon, napaganayron na Rajab. Ikadua na, Dhul Qa'dah. Ikatlo na Dhul Hajj. Ikapat na Muharram. Ini sa paranaso kapamuno. Na sama munusan na kiyada po niya ng ayat. Kiyada po niya ng ayat. Apya sumriridoy din gumasaw Rasul sallallahu alaihi wasallam at igugubata na sa mga Arab na re-respetuan nila ng kaya ulan-ulan. Ano di kaya umanian na ceasefire. So lang wakati tidawa. Re-respetuan nila na. Naso kaya pa ka umawis lang na dedun mada kare-respeto isa. Kagyan na nipituan sa Sahrullahi al-Haram. Mga ulan-ulan o Allah haram so katitidawa. Walal hadi. Yang na hadi na pakasalian na pamamagayan.
Barat na ini bagayin ka ko sa lakaw ka na ayam mo radiansan na suyin bagayin ka ko Allah sa Baitullahil Haram ko kep na haji ka. Agyan ang sutigira na hadi igira miyaw masui ka 10 ko Dhul Hijjah apung ka sa Arafah na meniga ka sa Muzdalifah na magaw ka sa 7 na atur ay prontar ka na makarontar ka na sumbali ka. Nagyan na ni hadi. Nagyan na hadi, napaganayan ni sa paron, na sukib ganon, na mapakadiri suku makakikinang lanon, sa mga miskin. Madakligirap kasalak, ay bagay ikaw na nga to so hadi, pakisumbali ikaw, na inoyot yan. Di mapanutulay kira awamya salak anak yan tawa di ka sa sarigat. Nabugan kay barat sa 500 sa ipumasa nga sa hadi sumbaliin na banyan inoyot. Agiti ka pakapamili o langwa di na haji sa pagunutan nira. Wallahu alam. Ay mana niya na ini safar o ba di makadirisu siko kapapatutanon. Ang oto sumbali ino minay haji. Ay kapat na walal kalaid. Yang ito mga tuos, mga tanda, wa Allah subhanahu wa ta'ala si isang ito oras adikap na haji. Datarang ito peruntaran, datarang ito ditiwapan, datarang ito ay mana disirian, mga kalaidanan, ay mana niyan na beluin ka, arawatan ka, sunabiyullah, Ibrahim, agusto hajar, ko kaya sa inian, agusto kaya tiwa, kumiyang una, agusto kaya runtar, si isang otaryontarano Ismail, agusto Ibrahim. Ay kalima na wala amin al-bayt al-haram. Uba maringasa so langwa pekawma. Amin. Langwa makatatalinguma. Si kubaytullah il-haram. Agyan na Kaaba. Abituan sa walay o Allah aharam. Ayam kiabturon sa haram na haram o bakaon makapatay sa api pangangayaman, api pamumulan, o bang aputula, api tendek, nga di ka pa kayo bang ubunua. Nayamanan niya na sumya nga una, na ano di ka pa kasulod kaon, na api ka di impunog na gobyerno, ang bunoong ka, na tamang sa di ka lumiyo na di ka matay. Na tamang upagta o salih, kira lang itanong Allah, na ana sa katawron, ami agapas sa Baitullah. Agito na, giya Baitullah na kanabay adatoon na Muslim. Kamapano panabarahala. Nami agapas sa nga nanawala yung Allah, na damatay, taman sandudun. Nami akadua ragunon. Nasukiya buklaw, na luminyo, nami asugataw niya na ator, nami antay. Kagilangon o kaw mo salih si sa hijr na palaid biyo no Allah. Naibo doon matay, naging oto sa kataw mami agapas sa Baitullahil Haram. Nga taman sa daun mawa, na daun may sugat surarang ito Allah. Gitu isa ba pakiaptiro sa haram, haram so kang bubunoon, haram so kang galbukon sa marata. Api agibu, akapani atakaon sa panggalbuk ka sa marata, pamanagaw kaon, mana niyan na penulis kaon, barang-barang na haram penuto, haram. Karena di kapakasul di karo, na miya kalintad pa. Na miya kaisa na so Al-Hajjaj bin Yusuf. Narido ayo mga dawla Umayyah so Abdullah bin Zubair. Awata o Zubair bin Al-Awam aso Zubair napatku sa puloa mubashsharuna bil jannah. Nakada darwa ka o Hajjaj na kumakad sa sulda Baitullahil Haram so Abdullah na sulda niya no naroni ang piyutaan sa ulo. Naming surat to tumambo sa history at tamang sa bangkit na di kalipatan ay maana niya na dusta miyang galpok sa Baitullahil Haram. Awata sahabi, akna ba matag sahabi, ka mubashshar bil jannah na sinian suldan sisa Baitullahil Haram naroon yan tidak arahuyan. As kaniyan pa na makamuray sa Quran, as kaniyan na ikirami sumbayang, kasumbayangan sa luhur, na sunat, na ayakaproko yan na pagbangan sa asar. Ang mapunod na marapat ikaw lunian, katigiran o batu da korma kadin ke kaug. Na daun do ito, na dapat kaso kagagawin.
Yabtaguna fadlam min rabbihim wa ridwana. Agi ang to makatatalinguma sa Baitullahil Haram na daming italingumay ra na sa lakaw. Irwar sa iya betadiran na diram bebenugun sukalbihan apuun kukad na nira. Agus suka sesuatu Allah. Nagyan anip kita lingumaro di mnanay haji. Agiti sa baba gibo nga ikialoy siya sintis. Nakiopin ang mga fuqaha kapag ay haji ka na padahadap ka na panimbel ka sa dagangan kaan kakalabay. Kiopin na to agi sa mga fuqaha mga lay sabot ko Islam na asar bo may leran soyat na kataw ni ranonton ay mas'ala ro. Nagyang oto di mnanay haji na piyaki biyeloy Allah hal na aya betadiran na diram bebanugin sukal biha na pungukad na nira. Aya mana to na balas apung ko Allah. Agu ka sesuatu Allah. Nakiya pinanggaran to. Mana niya na sunggaro kana ibtila bukar oa ipangakap kaun suata ka. Kapakayo to aminay haji ka na ikadua hadaf kau to. Sunga si sama ka na pinay haji ka na ikadua hadaf ka na at na ipag-isya karo ang mga business. Apara ko dunia. O di nakada to apara ko dunia. Kapakayo to. Na, madakla mga kaulon na getigira na di iram bebanog yung sukalbihan na pungukad na nira. Nasara makapasaddaan menay haji. Asara makapasaddaan menay haji na pangakap din. O di nandagang din. Panimbol din. Kagi nga fadl na kalbihan na madakla kalbihan. Asara halal kalbihan ko dunia. Ugay na iya pure maana niya na kalbihan habala sa pungko Allah. Wa idha halaltum fastadu. Amay kami katahallul kanu. Miya pasad choy haram. Miya kapasad kamnay haji. Akapa kahit nangalbukan ka. So pangalbukan ka miya pasad choy haram ka. Iti mana idha halaltum. Igira miya katahallul kanu. So miya kapnay haji na makarontar si sa malak peruntaran al-aqabatul kubra na makasumbali na meka tahallul din na maka tawaf sa tawaful ifada na tahallul to kamil na kapakait na manganop sa panganop igira ameka tahallul kanu na panganop kanu kasara mi ada suka pagi haramiyo yana. Wala yajrimannakum sana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Nagiurian niya na ya, na inisapar, na ubar ka makadimoralize. Ubar maka binasako ni ataka. So rarang ito pagtaw, apagar ng kaniyan, ubar ka makapanay haji. Mana niya na play haji ka na inarang kaniyan, di kaniyan pakaw kita. Agi sumasa Rasul sallallahu alaihi wasallam na miya kay sanap ni haji na di pagkasul no mga Quraysh. Na ini sa paro na uba ka ma-demoralize, uba mabinasa suniat ka, so tindig ka. Ubar kano maka-demoralize, maka-binasa ko ni atiw, so rarangit, o pagataw, ko kapagr na iran rakano, si ko masjidil haram, adi ka nirang pakasulid. Anta tadu, baka no pumumunuan. Baka ano mubuno. Di. O na magarandra ka na di ka terus. O baka pamuno na di nga kapakaukit. Ito mana nga ito ayat. Bata bila bo sa katanong si kumepos na anadua ka sa sekho, talo ka sekha da makataros. Na natigyan na ipatayid na sekha na. Ipuno ako nun. Madakal pa na miyang nagtanoy man tuwa, sip na haji na inipkay niyan si ko sekhiyan na inulugyan sa koko. Na natigyan na ipatay nga buya siya. Ema na niyan na, inisapar o Islam. Akagiyamiyaran ka, kainarang ka upagtaw, na upa ka mabinasa suniata ka, na upa nga pamuno. Upa nga pamuno. Baka no preriduay. Ito manaw to, baka no mademoralize, mabinasa suniatio, isang to ararangit, o pagtaw, apagarnang kanoyran, si Masjidil Haram, baka no bubuno. Baka no panobra sa limiti